guys, good morning. Pagkakaroon guys ni ako sa baybay, mapay pagmata na ako ani guys. Tanaw ko sa dagat aron jud tinawa guys, arong linawa, way hangin, way bawod. Sa akong pagmata guys, nakita na nako ang mga manabuay og isda. Ubay-ubay na ni sila ani guys. Hasta labasiro na ana. Pero nahibong kog dako guys, kay wa pa sila si Bert mo abot. Mo nang ni kaon na lang kog sayo guys, kay do na may plano nga moadto sayo og sementeryo. Kay labing maayo kay landong pa man, dili init. Mo ning wa na lang may muhuat ni Mr. ani pagdunggo. Namahon na lang mamig-una. Nindot kay tanawan ang tumoy sa suba guys. Kami kag view ag bunbun oh. Hunas kini. Naporma ni guys sa pagtaob. Nakita na ni siya karong paghunas. Mao ni porma dito sa may tumoy sa suba guys. Dako na kay kausaban na among baybay tungod sa bagyo nga nilabay. Gani guys, giputol na ang lubi nga diri sa mga tubangan. Kay nagharag man to padong sa among balay mo tong gipaputol ni Mr. A few moments later.
Kawan sa kong anak og akong inahan guys na nagkot mi dito sa sementeryo. Wala na ko ipakita ang mga video kay di ko moangay og isakitan ko mo video dito guys. Pagpamauli na namo ni pa dong sa mong mismong panimalay. Gubakle rami ani guys, wa mi manakay og sakyanan kay murag minus og sakyanan. Kay one way raman ang agianan gud ani guys sa sementeryo mo na nga tagsaray sakyanan jud aring dapita. Gabakle rami guys padung jud mi sa main highway. Kaabon taon sa kong inahan. Ara nang inita guys, mga alas 10 naman tingali ni nanguli nami. Among gituyo lagi nga pizza uno mi na nagkot, wa mi sa dos kay basta og dunay mautong nga panahon or init na. Mao na nga nasabutan jud namo guys nga pizza uno mi managkot. Pag ato po namo dito guys, daghan na oroy mga igsuon namo nakapanagkot na, away man daemi. Daghang salamat sa inyong pagsilip guys. Og ako moingon, bye-bye!